Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Ellen Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Taugalan ko sa pangalan nga rin. 22 anyos. Estudyante, taga Butuan City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pirma sa akong voter certification ug sa akong mga valid IDs. Ilahi-lahi manggod. Aron iyong isabdan, ingon ini ang mga panghitabo. Uy, Ren, pagparehistro na unya kay hapit ng eleksyon. Makabutar na rin ko, ma. Ay, oo, uy. Makabutar ka na sa SK o sangguni ang kabataan. Yay! Makabutar na rin ko. Makadawat na rin ko kwarta na, ma. Uy, sige tayo makadawat kag kwarta. Mga tamang ka ng mga politiko nga mulansar. Uy, Ren, ikaw ron ha. Bati na. Butar gikan sa sod sa imong kasing-kasing nga gusto nimong butaran nga sa una-una nimo makatabang sa atong nasod, sa atong komunidad. Dili ka mo butar ka depende sa ihatag nga kwartas politiko. We, ingon anak biya mo. Gidawat. Apan wa magpasabot nga mong butar na lang gid ko bisag wa ko makauyon sa maong politiko. Unya, nganong imo magidawat, ma? Nga di man di ka mabutar niya. Gihatag man. Ang agbalibaran. May masadug na ngayo ko. Grasya na gud na. Nagabaan niya sabta. Ngek. Man ako parehistro, ma. Maayo. Nya. Papirma-pirmahom na dito mo, no? Oo, siyempre. Wano ko kaandam na kung saan ako pagpirma, ma. Siwa ka kaandam ba? Naglisod ko kung saan ako pagpirma. Ug kung paos mo siguro kong pirma adto, ma. Ambot lang kung makamao pa ba ko atong pirmaha. Unsa? Karon nga nakahuman na ka sa high school rin. Sa mga gusto nimong kuhaon nga kurso, nak. Unsa nga kurso nga pwede ko ma-abroad, ma? Mo-abroad ka. Damgo yun na ako, ma. Gusto ko mo abroad. Aron, murisay na unyat sa atong kapobre, ma. Yabag ni bata. Lagi, ma. Maunay nag-motivate na ako, ma. Aron maning kamot ko sa pag-eskwela. Kay gusto dyan kay ko mo abroad. Nahala. Ikaw na'y bahala unsa nga kurso ang imong kuhaon nga maka-abroad ka. Og ayaw ko pangutan kay wa ko ka-abroad. Adto pangutana sa imong mga igagaw nga naka-eskwela na sa college kay sila suhito ni ana. Sige, ma. Nila na lang di ko mangutana. Ay tuod, may gihimong pangrehistro alang sa national ID ko noron. Apply niya ana ha. Kay ingon baya ka nga gusto sa kang doon na kay valid ID. Valid man kuno na kay national ID gud na. O, ma. Mo-apply kong national ID. Eh gusto kong bisa nag-eskwela pa ko, ma. Maginahinay kong andam sa kong mga papeles o ID o mga requirements nga akong kinahanglan unya sa akong pag-abroad pohon. Unsa? Kalayo pa adto rin. Recorded by X Thunder Gaming. Damgo yun ako maka-abroad. Maong samtang nag-eskwela pa lang ko, hinahinay na kong nag-secure sa mga posibleng requirements para abroad. May mga government-issued ID na ko, parehas anang national ID, PhilHealth o guban pa. O gusto pa kong makuha og voter's ID. Unya, Moadto ko sa barangay. Ako nalay kuha sa imong voter certification ren. kinahanglan pa din, ma. Mao man ko no. Aw, mangandam lang gud ta. Kay basi kinahanglan nun di ay. Oh, sige, ma. Kay klase pa ko. Wa pa gid mawa si mo hunahuna ng abroad kagaw. Wa gid mausab ng imong hunahuna di ay. Di din mo usab gaw eh. Ug maoning naning kamot kog maayo gaw nga muskwela kay gusto gyud ko mo abroad. Pastila no. Puhon po di ay tuod. May maka-abroad na sa atong pamilya. Ay, buhon gaw kung kaluyan sa Ginoo. Alala sige.
Ampo lang ko nga way kakulian sa imong mga damgo o makabot yun nimo ang tanan. Bisan unsa nga kakulian gaw. Sulbaron og latason ko na gaw. Na makaabot lang gyud ko. Ikaw rin. Diyan ang imong voter certification rin. Salamat ma. Oh. Hala ma. Saman, kuyawan mo lang tanim mo. Lahi gyud lagi ang akong pirma din sa akong voter's ID ma. Unsa? Trawa niya ako mga ID ha. Oh, trawa oh. Awa oh. Ako ha. Trawa. Ang akong school ID, national ID, o PhilHealth. Lahir ang akong pirma sa akong voter certification ma. Nya. Saman dahil naaanak, good? Importante kina mo oy. Nakinanglan, maor jud o parehas lang imong mga pirma sa tanan nimong pirmahan. Hindi na din na nimo masundog di Irene. Bisag masundog ko pa ma. Kaya ako mga ID karon ma. Di naman ni maong pirmaha. Unsa? Nalimot naman ko aning pirmaha ma oy. Kay nagpirma ko ana. Bata-bata pa man ko ani. Minor pa yung gani ko. Katubang sa magbutan ako sa SK election ma. Sa umang kani eh. Dili magkako makaabot ani ma tungod ani. Unsa? Naguol ko pag-ayo. Kay basin simba ko, matunaw ang tanan ako mga damgo. Tungod lang aning lahi ang akong pirma sa akong voter certification sa akong mga valid ID karon. Ang akong mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana. Lahi ang akong pirma sa akong voter certification ug sa akong mga IDs karon. Makaapekto ba ning lahi na akong pirma sa voter certification sa pag-apply ko unya og passport? Ikaduhang pangutana. Kung makaapektar man sa pag-apply ko sa passport kining akong lahi nga pirma sa akong voter certification, unsa may akong buhaton? Pwede pa ba na akong ma-change ang akong pirma sa akong voter certification? Ikatulong pangutana. Kung pwede pa man ganin akong mapausab ang akong pirma sa akong voter certification, pila man say bayad ana sa pag-process ini? Kinahanglan pa ba og attorney's fee para ma-change? Or pwede ra ba nga kung magkuha kog voter's ID, usbon ko ang akong pirma ug iparehas nako sa akong mga valid ID karon? Ikaupat ug katapusang pangutana. Apil ba ang voter certification ang pangitaon o mag-apply kag passport? Nag-eskwela pa ko karon. Pwede ba ang akong school ID ang akong gamiton? Palihog, tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran rin. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today guys ang muhatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Sa mga pangutanang punto medikal, naagi hapon si Dr. Obra. Nagbakasyon lang kadiyot. Gibiyaan sa kong kadiyot sa akong partner. Solo sa ang tingog ni Attorney Elaine sa kahanginan nga inyohang mapaminaw ay pool, ayaw ko ninyong biyae, kuyogi gihapon ko ninyo aning ato ang programa, ha? Mabalik na to si Dr. Obra. He will answer all your questions o mga pangutana kabahin sa punto medical, mga psychological o mga drug-related nga mga problema. So, ayaw gagihapon mo pagduha-duha whether it's punto legal or punto medical nga mga pangutanag problema ninyo, ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mga sukintig paminaw, kumusta man ako mga pinalangga nga mga listeners sa ato ang programang Waisipyat matag adlaw Monday to Saturday, maminaw sa tuang programa whether sa ilahang radyo or pinaagi sa YouTube or sa atuang DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Thank you kaayo ninyo nga padayon mong naminaw Waisipyat, no? Thank you sa inyong paghigugma, pagsuporta. Salamat sa mga mag-comment, mag-like. Thank you sad kaayo ninyo nga mo like pud sa ako ang Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account ug Attorney Elaine nga Instagram
Instagram ug Twitter. Thank you kayo for the kind words ug sa inyohang mga greetings. Di ta maikog, di ta maulaw mo pada sa inyohang mga suwat guys ha kay kitang tanan. Remember, as what I always tell you, dili perfect ang life. Mao gyud nay naka-perfect sa life nga dili siya perfect. Ngano? Kay mo man ay makapanlig-on nato. That will make us stronger. That will make us a better person and a better individual. Muna kinahanglan mo dasig lang gyud gihapon ka ay ta pirmi ha. O ang ato ang letter sender, tawgo na to sa pangalan nga si Rin. Si Rin, 22 years old, estudyante from Butuan City. Iyahang pirma sa iyahang voters certification. Oy, hapit na baya. Hapit ng eleksyon. Iyang voter certification, iyang valid ID, lahi-lahi. So, ambot, nganong gilahi-lahi man nimo. Anyway, muna iyahang unang pangutana, no? Kay naguol, basin kunog, kay lahi ang iyang voter certification, basin kunog ka-problema na niya hinuon. Okay. Unang pangutana, lahi ang akong pirma sa ako ang voter certification ug valid ID karon. Maapekto ba ni nga lahi-lahi akong pirma sa voter certification sa pag-apply unya niyag passport? Actually di. Kay di man ka kinahanglan og voters certification ni kuha nimog passport dai. Ang imong kinahanglang dokumento is ang imong birth certificate man, ang imong valid ID. So, dili ra kayo kanid magproblemaan na. Pero akong suggestion para in the future, next time, no, ayaw naglahi-lahi ang imuhang pirma kay malibog man, maski ka nang sa bangko ba, usahay pagyud, malimot pagyud ka, no? So, be mindful lang, pero that will not affect it. Ayaw kaguol. Di maguol, di ni makaapektar sa imong pagkuhag, passport. Adto na dito sa DFA kay usahay, lisod bayag schedule magkuhag passport ay. Taga Cebu man ni siya, no? At taga Butuan, ambot, ug asa mo apply sa Butuan, naaban siguro sa Butuan satellite office para makakuha passport ug di gani Jensan or Cagayan. Ikaduhang pangutana, kung makaapektar man sa pag-apply na kog passport kining akong lahi nga pirma sa ako ang voter certification, unsa may akong angay buhaton, pwede ba na akong ma-change ang akong pirma sa voters certification? Actually dili man need nimo nga mag-change ka, no? Kay kung pangutano nimo o pirma lang pug ka nga imo harag gihapon ang pirma nga kaning pirma nimo sa imong valid ID ug sa voter certification imo ra gyud na one and the same, no? But again, like I said, di na maka-apektar sa imuhang pag-apply og passport. Ikatulong pangutana, kung pwede pa man gani ni akong mapausab ang pirma sa iyang voter certification, I don't think na ibayad, no? Pila po'y bayad. Kinahanglan pa ba og attorney's fee para ma-change? I think moadto na lang yun ka sa COMELEC para mahiluna ka, no? To see, pwede ba nimo mapausab? Pero right now, I don't think needed na siya. Inigbutar lang nimo kung unsay ang imuhang pirma didto mo'y sunda. Ikaupat, og katapusang pangutana, apil ba ang voter certification nga pangitaon pag-apply og passport? Pag-skwela pa ko ron, pwede ba akong school ID ang akong gamiton? Pwede na gid imong school ID. Pwede nga, basang importante ang imuhang birth certificate. Ha? Mo imuhang kuhaon. Better, ano to sa may mga requirements sa pagkuha og passport. Akong tan-aon be? Mga requirements na to, original and photocopy of PSA, kung minyo, marriage certificate. See, mo lagi kinahanglan nimo para new passport nga application, no? Kuha kag online appointment, mag-fill up ka sa application form, personal appearance, photocopy sa imuhang birth certificate, photocopy sa imuhang kani mga residency, citizenship, wala na lagi ni. Ingon bitaw ko kani ra gyud ay kaguol oy, dili ra ka angay maguol kani gitan-aw ni nako sa kanang unsay tawag nimo ani DFA. No, kung first time applicant, no, sa kanang passport mo ni need nimo nga mga pangkuhaon. Kaminyo. So kana ra gyud ingon bitaw ko nimo birth certificate ra gyud. See? Okay, mga sukintig paminaw, hinawot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuwang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.